Marites jadi mata. Okay, so the book dance developed by people that Asa may mong gimarites da? life of their life. Asa may marites? So the Philippine folk dance incorporated Practice wala kag book dance. Apil na kadiha ah. and Ana. folklores, and at the same time maintaining Apil na kadiha. Filipino Practice wala kag book dance. Philippine Asa na book dance? is Asa na aksyon na? true reflection Yeah, isa gamot, isa. Eh? life in the Isa. past centuries. Isa gamot ba? Unsaon? Kamo bala ka. Yeah, sample. Sample diha. Sam taon ni. Interviewon ka na ho. Ngano ning undang man ka? Undang ko, ipaundak sa mama. Ngano gipundang man ka? Ipaundak bitaw. Di sila ka mamusuwat simungan. Pero basta nag-uyab-uyab na puga. Uyab ka no? Okay, uyab. Isa yung maestra. Ang daily. Dailin. Uyab mo ko naman dailin. Oy, Sen. Yan ka, uyab mo. Di oy. Ah. Ako ng boxer. Di mo tangi panguyab si ma'am para pasar ka. Suwa, jadi mata. Panguyab mo ng maestra para mong pasarang si Chanti. Kaday. Ang panguyab mong maestra sa una, yung mga pasar ko. Nah, linas din yung mata. Di talaga ka bahong tae ron. Di na, uday. Naligo na ka. Mana? Masa may mong gamit sabon? Safeguard. Safeguard. Di, pet scare. Di. Hindi ka pet scare. Di lagi. Apa na? Di mo to. Safeguard di ay. Ingos ko rin. Pet scare ko rin yung gamit sa una. Safeguard gani. Safeguard na di ay. So, level up na karon. Magmarites mo nga karon. Dito. Kira. Marites ka di ah. Lilion na mo na bintana ba? Kita na mga classmate. Natagnaan lagi na no. Sunod to classmate na ta. Balik nga grade 3 no. Grade 3 na bukos to Lagi. Mura man ay wala naligo. Naligo jud ka? May bato. Ha? Tambak ng bato. Pero naligo karon. Ulagi. Unsa may ilhanan og naligo? Sa ilhanan. Humot. Simuta ko nang imong kilikili. Ana, simuta. Ana ba ana? Simuta. Sige. Buwa mo lagi. Awa, naligo. No, Paligo sa mama. Ito. yung ka, naligo ka. Tambak ng bato ko gamit. Nangatik raman ka. Di ka na matag Jis. Paligo lagi ko. Naligo ka, dyan, wak ka naligo. Libog si. Asa mo siya tinood? Tulit na ka. Mana? Sagwa pa. Mana lagi? Nara, buka dyan sundang diha. Ako man ako natuloy kahapon na. So good. Tulion ka na ho. What doon na yung lagay? Noon sana magmarites diha. Nagsugod na? Yawag marites. Ay, basta-basta. Jawa, pakita ako sa to. Di basta-basta ko to. Unsa man na imong to? Kuya, magagato lagi. Kisa nagtato ana? Ha? Ambo. Wa kay wag kisa nagtato ana? Wa padakpe. Kuya. Unsa man ang its? Kanang sa man ikaw na? Oy. Kisa man na dai. Kanang imong gitato, imong papa? Imong classmate? Mo na inaong si imong classmate? Giyahak na yung class. Sadya na dia. Ha? Fly high butterfly, flap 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 flap. Fly high butterfly, flap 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 flap. Fly high butterfly, flap flap flap. Fly high butterfly. Parang parang ding. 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 Kaya ka mao?